Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking pigpaminaw nining handumanan sa usak awit ug ingon man sang mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Axel. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kailangan kita. Ay padasay ang kaagi karon. Mo kining usa ka lalaki nga taga Tubigon, Bohol, apan kasamtangang napuyo karon sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Axel. Happy anniversary, babe! Here, na ako'y mga gift para nimo. Uy, tepa, kadagan ko na ni. Oh, deserve na nimo kay buutan ka nga pagkauyab. Oh, babe. Sige na, ablihin na. Okay. Ano sa may soda ni? Oh, Rilo? Yes! Ug tanawa ng kauban sa relo. Uy, cellphone? Yes, babe. Pero, babe, wala ba ko'y gift ni mo? Naibaw na ka nga wala ba ko'y trabaho ron? Ay, ikaw ba? Ayun, ako ni bahala, anak. Good, ayaw ka balaka, anak. Nakasabot ako ka ako ni mo ron. Kay ikog ba ginako ni mo eh? Ay, sus. Ayaw pa ko na ho na, anak. Good. Maunay bawas na ako sa imong pagpangga ni mo o pagmahal na ako. Oh, babe. Surtihan mo, God. Swerte ko taon. Muna sa ginaom, ginakong ulog-ulog ug paluy-luoy para kanang kuan makuha na ko iyang simpatiya. Maayo ha gini mo ana ba eh? Kunya, wagin siya ideya nga dili kay siyara ang babae nga imo uyab karon. Suswagid eh. Ako pa. Huh. Gabaan ba ya ka ana bay? Oh, bay. Maayo gani kay way tiguang nga babae nga usa sa imong hukhukan kay makagaba ra bagid kuno ng tiguang. Unsay wa ko taon? Ah. Mo ba? Nga naman. Naday? Nagpamingaw gid kag maayo ha. Karon pagit ko nimo gibisitag balik dinhi sa kondo. Han, kung di palang ko kinanglan nga mo double kayod kada adlaw, ani unta gyud karon, ari unta gyud ka ba? Unsaon nga nagkinanglan mo kung makakwarta mo gugugod? Nganong mo dobli kayod pamangyod ka. Nga maghatagan pag ko nimo kwarta. Ay, Oh, ngano man ka? May problema ba? sorry ha. Pagsulti sa tinuod, Axel, unsay problema nimo? Kuan giatakis papa. Ug naibaw-an na mo nga naapag di si cancer di ay. Maong napugos ko nga mo doble kayod gyud ko. Ug bisag doble-doble na nga akong pagtrabaho pero kuwang mo ang gihapon eh. Wala ko may baw kung si angay na akong buhato din eh. Paitoy. Igo na, shh. Sige lang. Ayaw ka bala ka, ha? Ha? Punan na ko ang akong ihatag nimo. Maayo na lang. Makatabang-tabang ko gamay nimo. Salamat kay Han. Wa ko kay baw kung si buhato na ako. Kung wa pa ka.
Hanggaw. Kay Papa ay manukol mo. Ay, sakit ba pa? Kit, asa may sakit sa gibuhat ako ha? Nagitungo ko mo hanggawag ka, ha? Papa, sadoy. Papasaloy, pagurigurgyo ka pa. Naslide mong amigo do. O nagasulti siya ako sa imong kamuang. Ibo lang untang ka ulingon mong gitungo, dili ako. Ay, sige lang, good pa, uy. Hatagan sa tikaog para papalit ni mong imno nun. Baya, ikaw aksyon ba, ha? Magabaan yun yung kanako ng kalaki mo. Away ha? Ay, sus, di ko mutuwa ng gaba pa, uy. Sige, sulti baka na ron. To, tarawan niya baka realize ka po. May pagmutrabaho kang tuhana ka, tumagang tarong. Ikay magsigag paghantok kong mababay. Pa. Dali ra gid ang kwartaan nga akong gibuhat pero hangtod kanus aka ko ingon ini sa. Di hangtod sa hangtod nga patanon ko. Ay, muro may noong kong natandog sa gisulting papa. Kung sa ka, ano, kung mutrabaho na kong tarong, no? Ugma dayon. Suwayan ako nga mga plek. Naabot na gikusbay. Excited ako mubalita nila ni papagmama nga na ako'y trabaho. Di kapoy, nalagi ko anang Axel. Oh. Kapoy na sige buhi, ana. Pagsulti na dayo ay. Ato nagyapo ng anak. Ambot lang. Isa tinuod lang, no? Nagbahay, gyud kung anong ato pa na siyang gisagop. May pagwata mo sugot nga ibilin sa siyang ginikanan nato. Una ni nilang kasibo. Si, di ko nila tinuod nga anak. Dahil ni papagmama. Adopted rin ko. Usa, nakadungog di ka sa mong pagsulti, mama ni mo. Opa, gusto ko mangutana. Asa dapit sa Cebu ang akong tinuod nga ginikanan. Kaya akong adtuon. Morning address nga gisulti ni Papa. Murag mga paabangan man eh. Asang ka nagpuyong akong ginikanan ani? Yes, sir? Unsay ato? Unsay gipangita nimo, sir? Nabay nagpuyo nga sabang ang apelyido din eh. Oo, naasaw na, sir. Pero namahawa naman. Mao ba? Ay, kaya wa din ako'y surti da eh. Wa pag yun ako'y kapuyan din eh. Na ba may room available diri, sir? Dili na lang pangabang o kapuy-an nimo. Pila man sad ang abang din eh, miss. Mayo kay nakakita din kag kabangan diya. O bay, o diri lang sa kumangitag trabaho. Sayang nga bitaw eh. Bago pa unta ko nakatrabaho diha. Pero sige lang, magsugod na lang kog bagong kinabuhi din eh. Excuse me, Sir Axel. Miss? Kung unsay gikinahanglan nimo, ingna lang ko ha. Diara ko number Ay, salamat. Sukat nga nag-text ko ni Riba, sige naman siya text na ako. Magsigig send na ko og mga quotes. Guwapa para ba si Riba da? Ay, surtiha ka sa mauyab anak niya. Unsa ka ha kung makig-amiga ko niya? Amiga naman ka ha. Okay ra. Kung manguyab ko, okay rasad. Oh. Binuang Roy. Mura biya kag natukan. Aw. Abi na kog tinuod. Kay sugton kiti ka. Kung manguyab na lang gyud ko nimo Riba. Seryoso na niya? Sugton ba ko nimo? O lagi. So kita na. Ha? Oh, kita na. Oh.
I love you too, Axel. Axel, na ako importanteng isulti nimo. Unsa man na? Gipangita ako sa kong ginikanan. Pero, dugay na nako silang gikalimtan. Og dili ko mahimutang nga magunahon na nga ani sila. Kay gusto nila mo uban ko ni balik nila. Gusto na kong mapahawa ta din eh. Dili ko gusto mo pakita pa nila. Sige. Mamalhin ta sa syudad. Salamat kaayo ha nga. Nisugot ka nga mamalhin ta. Bisag unsa gusto nimong tumano nako. Ingon anak ka kamahal. Oh. Naunsa ka? Mabdos ka? Negative man. Nihugo ra ba ka? Mao lagi. Pila ka adlaw na sa ning nagsigig labad akong o. Og usahay ka din maglisod ko ginawa. Magpa-check up na lang gyud ka para sigurado ta. May ESRD siya o kidney failure. O nagkinahanglan siya o kidney transplant. Oh, Kinuo ko. Kinahanglan sa siya nga i-dialysis. Nagkinahanglan gid ni og dakong gasto. Ayaw na lang paghako dong. Pasagti na lang ko. Day. Dili pwede, day. Mangita ko paki. Dako kayo ng kantidad ang kikinahanglan. Andam naman sad ko. Andam ko taon. Bata pa kay ikaw eh. Di pa pwede. Huwag di ko makadawat nga mawa ka na ako, day. Dili kita eh. Sa tinuod lang. Nakapangutana sa bitaw ko kung nganong gingon ko anis Ginoo. Nagdinarong manod ako sa akong kinabuhi. Nganong kisilutan mo kong igunani. Ikaw, Axel, ha? Magabaan lagi unya ka ng kalaki mo. Awa niya. Kinuo ko. Mauna ba ni ang gaba na akong kinuo? Ako na lang unta mo'y gisilutan mo kay ako may nakasa. Ayaw ko hasiripan akong kinuo ko. Mo ni ang grabe na ako nga pagmahay sa akong kinabuhi. Nawa na ako ang babae nga akong gimahal ug maayo. Di ko day maayo nga duwa-duwaan ang kasing-kasing sa mga babae kay may gaba na gyud nga moabot. Ug ang nakasakit kay ang mahal na ko sa kinabuhi ang nagantos. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nini nga akong kaagi. More power, RMN.